Pipila ka mga abandonado nga mining equipment nga gituhang gigamit sa illegal nga pagmina ang narecover sa kapulisan sa usa ka luna sa Manticaw, Misamis Oriental. Ani ang report. Sa nagpadayon nga operasyon sa Misamis Oriental Police Provincial Office batok sa mga illegal mining operations sa probinsya, na-recover sa Manticaw Municipal Police Station ang ubay-ubay ka mga abandonadong gamit pangmina sa usa ka luna sa Purok 2, Barangay Mahayahay sa Manticaw, Misamis Oriental niadtong Huwebes. Sumala sa kapulisan, dili pa masuta kung kinsa tag-iya sa maong mga ekipo. Aban pipila ka mga residente ang nag-report kanila nga adunay mga tawo nga gabalik-balik sa lugar aron magpahigayon matud pa og illegal nga pagmina. Una na sab nga na-recover ang sinako nga mga minerales sa Purok 1 sa maong barangay niadtong April 1. So nag-contact sila sa Manticaw MPS to report nga nakadiscover sila dito og mga abandoned mining processing equipment o kani ang mga sinako nga mga minerals. Lakip sa na-recover ang 14 ka mga mill drum, 3 ka mga shafting rod, 2 ka mga rotating motor, ug usa ka submersible pump. Sa karon padayon ang investigasyon sa Manticaw Police aron masuta kung kinsa ang mga operator sa maong minahan. Nagpahimangno sab sila sa mga kasikbit nga lugar kung adunay kamatikdan nga illegal mining operation, gilayong i-report sa pinakaduol nga police station. So, ang katong mga na-confiscate sir is i-turn over to siya sa Mines and Geosciences Bureau sa DNR. Kanigid siya makalapas gini siya sa kaniang balaod nato no sa RA 7942 as the Philippine Mining Act of 1995. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.